Isang kita uyugon sa bagyo sa pagsulay. Ubod kayo igsoon, ubod nga maligon. Kay si Jesus nagsaan, kinabuhin dayon. O ang puloy anan nga matahon. Umanang buloyanan, o dugay na nga naandam. Dito walay kalistanan, o wala na'y kasakitan. Ang ako lang yung buhaton, musunod sa kabubuton. Sa pagbalik ni Jesus, uhaon ta. Ato karong ipuyan, walay kasiguruhan. Kalibutan sunod, o ang daot ang binuhatan. Si Jesus nagtanyag kanimo kanako. Sa latong hinulsulan, aron nita masilukan. Umanang buloyanan, o dugay na nga naandam. Dito anay kalistanan, o wala na'y kasakitan. Ang aturang yung buhaton, musunod sa kabubuton. Sa pagbalik ni Jesus, uhaon ta. Umanang buloyanan, o dugay na nga naandam. Dito anay kalistanan, o wala na'y kasakitan. Ang ako lang yung buhaton, musunod sa kabubuton. Sa pagbalik ni Jesus, uhaon ta. Sa pagbalik ni Jesus, uhaon ta. Sa pagbalik ni Jesus, uhaon ta. Okay ra mo rin ang magsoon. Ang among mga kanta magsoon, mga kumpos ni uban ini, ang uban po amo among cover, katuanan siya, cover line ni uban. No? Ang uban kumpos halos ni mo. Katong awita mo igsoon, mo to iingon diha sa Juan 14:1-3 ang atong puluyan ang ato sa langit.